Nahurot sa lima ka kaldero, ma? 200 ka kilo. Ah, grabe. Isa din na kalutuan. Karong niya lagi buha? Diagian na mi dire kay abi kay wala mining butan na pag-eleksyon kana rampi kas baryo. Muatos purok 1, purok 2, purok 3, purok 4, sa amo wagyud. Bisag gamay wagyud kaabot diri. Wagyud bisa di abot dito ko. Agi-agian na mi dire sa mga hinampak ko kalami kay ni magpasumbagon no. Balik mo re. Sudan chicken. Chicken gud yung noodles. Dugong baka. Kanang junk foods. Dawat na ako sa relief goods. Nagbinugo, lagi ning konsyal sa mong barangay. Unsay nasud sa iyang utok? Bako kang? Ang yawa, gipapundok may nga tos basketball court? Unsaon pag-observe sa social distancing nga 15 raman na maigo? Awa ragid. Nakadawat na 10 kilos na bugas, wag yun nagpasalamat. Nakadawat og 4,000 sa purpose, wag yun pasalamat sa gobyerno way utang kabubuton. May lang sa pakadawat, magpuspos dayon sa Facebook, aron ingnon nga gikurakot. Mayor, kano sa mga na niya hatag ang relief goods? Sige lang mo balik-balik, ana ha? Nagabungol na yun ko na, di lang mo anak ko kahawat. Sukod ka nga igora mo manang. Leo, dagang salamat sa mong pag-volunteer. Basta, welcome repack. Announcement. Kung man naman taghatag sa tong first batch, gisgot na po tag second batch. Gatas, sardinas, crush. Sige pabilib. Uyo lagi sa balay. Nag-face mask ng sab ko. Stay at home gani. Ingon si Tatay Digong na 200 billion kwarta para matagaan ang tanan. Mutuo ka ani? Ay so, selected na dahi gihapon. Pwede ra gyud tagaan og papel nga fill-upan dayon taguan. May ibalik sa taga DSWD ang papel nga with the tag not qualified. Ilan ta magdahom? Ang Biblia nagaingon, liho, tao. Bakit ako? Ang Biblia nag-ingon, Biblia nag-ingon, lihok tao kung buhi ka pa. Sige lang magpasuya pinignit. Pag 5 ka plato, panghatag sad mo. Abi di ko ka maumuluto, di ko ka maumukagod. Puspus pa mo. Maintag makaingit mo, gabaan na mo. Kamain pahibalo. Igabot sa inyong rasyon, inyo din na siyang inspeksyonon kay gipundok-pundok ka ba na siya ngadto. Arabay ubang tao nga mga bintahuso. Igabot sa inyo, kiluha og balik kay basing kuwang nagdapo ka gramo. I heard nga kini ko nung 8,000. Usara daw ni kasimana. Gikulangan ang mga kulira, mo reklamo pa. May ganin ni hatag og ayuda ang gobyerno. Unsa man ang tanan inyo na lang isalig sa gobyerno? Unsa day ingredient sa binignit bay? Umbot, pangutana dito sa merkado. Tuno sa lubi, kamay nga puwa, landang bisaya, kamuti, saging kardaba, mauna ning binignit. Unfair kayo, besh. Wala may gyapil sa lista kay share ekonomi. Kita nga igot daran sa krisis. 46 may sa usa ka balay. Dugay pang lockdown. Inyo ming patyon. Panggawas mga fake account. Ato ni sampulan, be. Ikaw to, no? Ako jud, madam? Ikaw? Tao, madam, oy. Ikaw ginabisag ikaw. Kas partido to, madam? Kaluoy. Kaluoy ba ya sa atong sitwasyon karon? Perting laaya. Perting mingawa. Nahurot ko nagkit-kit ang tanang kwaknit.
Unsa na kong nabatian nga inyong pilion ang inyong ilista? Legit man na, Mayor. Dili man na sayo. Gitarong ko man ang survey. Anong daghan man reklamo be? Oh, sige, Mayor. Ako lang ning balik-balik ko na review. Tarong ha, hapit na bang eleksyon? Patay gutom. Mama, kalma lang, kalma lang. Patay gutom. Buhat lang, ma. Kay padung naman diri ang ayuda. Tagpila man ko no. 5 ka 5 og pakapil nag 5 ka 5. Gobernador, tinuod na siyang ang itlog tambal sa COVID? Ay sus, dahil di yun na tinuod. Fake news na. May bawaan ko gani nang magpanikbayang gani ang mga tao aning itlog. Masakpan ko gani nang nagbuhat-buhat niya na. Ipalamoy ko gud ng usa ka tray nga itlog. Nanghatag na bayag ayuda dito sa Pikas Barangay. Wa ka kadawa? Wa, andam-dam ka og hangin? Ahay, maghuwat lang ta gyud. Malangon ta, dili sila maghinakog, murag unggoy. Ow! Unsa man daw balita sa relief goods? Sus! Angay ko ba nang ipangutana sa mga politikong hinampak? Ibaw ka na nasa kong pahak. Ginalang ta. Gibaligya? Sikitas kayong tang namo aning mga sika driver sir. Uy, kinatagid ko ani gigaling ng kadina. Naigura mo ng tako ng masada para ibuhi sa kong pamilya. Sabot mamaya pero grabe na sa nang inyong dubli-dubli inyong paningin. Kay balo ba gigaan ni Dudong kung naunsan niya sa pagkamatay? Pataka na lang sa Giyawe. Namatay, pinaabot sa relief goods. Relief goods, nga wa nataro og apod, kamatay. Announcement mga reklamador. Muhatag na kita karon og mga relief goods. Paglinya na mo, Happy April Fool's Day. Muhatag ko warning sa mga nagbuhat og fake account, kusog man daot. Ayaw na lang gid mo pag-expect og ayong pagdahon. Unsa may imong mga nadawat sa relief goods? Sa kasakong ivory, gismel nga cash assistance, tibuok nga manok. Lain sa itong gihatag sa among kapitan o sa among mayor. Pero kining tanan, danggo lang. Spell quarantine, nagsugod nag-letter Q. QUR RR QUIDOLOY. Huwat. Di mo kahuwat? Pila na kabalay. Di matog ripak. Duwaray timbangan. Unyal sahon pa, di ka mabugat. pauli na lagi sa inyo call. Itagid ani. Wa tay malungag sa. Niya magsalig ta. Mga matay ta. Asa na ang ilif ko? Nangatag nagbugas. Pila ka kilo? Ingon sila, 5. 5? Sa wakas! Kawal sa Ito ha? may apel sardinas. Kapila na ta pero may gipasabot. Ana lang sakop. Kay na'y curfew. Unyag badakpan, magpalaban, mangitas amahan, mangitas inahan. Unya, nagpira day sa apuhan. Mao ni ang sulod sa imuhang relief goods. 5 ka buok noodles, 5 ka latang sardinas, 5 ka latang corned beef, 5 ka latang beef loaf, ug 5 ka kilong bugas. Litsi! Kuwang di kuwaan! Pagkadugay sa dani, oy.
Pamahaw, binignit. Paniudto, binignit. Panihapon, binignit. Pagkaugma, igit-igit. Nakariban, naka-iPhone, nya member sa Purpose. Batipag naong, batipag batasan, hahay. Ako di ay si Janice Newby. Nagpangidaron og 97. Ay numdum ka pa ba katong naging year 2020? Kaya hinumdum katong sa coronavirus. Nagunsa man ka atong panahon na. Kuan ka nang mauwa mo ko, oy. Kung dili mag-tiktok, magwaki-waki. Mutana kag kinsay sexy, si Nance Nelson Aliyah. Perting lami kay na sig body. Indot kay sexy. Idugan gid sa mga kiki. Nagsuroy ang taga-barangay o taga-SWD. Ipapirma ko, 5K ba ko or 8K? Of course, 8K akong ipili. Sus, kay fan run man di ay. Grabing kutasa sa 8K. Hapit gid ko kuya pe. Makahiubos lang yun yung mga tao kay daghan kayong tato sobra binignit. Wa dyan yung hatag bisag gamay. Yawa. Minyawa sa dagat, uy, wala may nangaligo. Inoon, makapahulay naming mga syukoy o mga sirena karong tuiga, kay tungod man lagi ani nag-quarantine. Hinagid may makahigop og ihi. Paring makurusil, pamilin to tawag kamay binignit pre. Yamat kadaga na ito, anong kulang? Hala na unsa nga ginumula naman ang kaldero. Ano, daig kinanalay akong imnon. Panawagan sa mga chief of police, monitora ang dagat ugma. Sa giingon ko, kung gusto mo og dagat, tidlom lang mo. Ayaw na mo og hawas, kay ipadakop ta mo. Og mo hawas mo, imana na ninyo.